Hi guys, good morning. What's up mga kaimiyat? Kaimiyat in the mix. So good morning, good morning, good morning. Another day is another vlog ang ating ganap ngayon. So kami karon ay mga ligo mi sa dagat. Sabado walay klase, so nagkuan may mga ligo mi dagat. April 20, 2024. My day charis. Bito oy, so amo ni plano karon among ganap for today is mga ligo mi dagat. Mga kaimiyat no, magpabugnaw mi dito sa dagat. Kay init kay karon nga panahon, so kinahanglan kita nga magpabugnaw ta. Nara among mga ganap karon nagigay mi para sa among balon. So mao na among luto karon. Nami pansit. Nami manok guys, nakuan. Bisaya. So duha ni kabok among lutoon. Mama, lipig ka naman ulit niya ba? Hi guys. Buli guys, on. Hi guys. Update sa amin sa Ilay. Hurot na. Hi guys. Hi guys. Ligo may dagat. Magbigay sa amin sa mo ang balon karon sa dagat guys. Update guys. Ready na dai mi padulong nami sa dagat. So ang uban to ana naguna na sila kami napa mi diri sa balay kay si Dudong nagpakuan pa si Dudong. Nagpatubil pa siya sa iyang motor. Napa mi diri sa among balay naghuwat ni Dudong. Magipos-ipos at ginagmay guys kay para kuan. Dili gubot ang atong munting tahanan. Rin sa ta. While tagahulot ni Dongski. Kani siya gamit nila kagahapon nila nang gihulaman. So limpyo na siya, giugasan na siya. Gihulaman na nila kagahapon kay nag-birthday sila sa pagumangkon ni Dodong. Ilan ang gihulaman. So kalat kayo ang mga sandal bisan asa nakabutang. Diya ko asa ni daning botelya ba igawas? Mga duaan, mga papel. Bisan asa gipang butang. Di ko ganahan guys maglakaw nga gubutil ang balay. Gusto ko nga maglakaw hipos. Hipos at taginagmay ko. Wala pa man si Dodong. Mga sapatos ni Dodong bisan asa gipang butang dani butanganan. Pag-aring. So muna lang din among balon among dalhon. Kay pang dala na nila among balon ng una na sila. Among dalhon pok na lang. Ito ana ilan ang gipang dala among mga balon na ginagmay. Grabe ka sagot guys, grabe ka hugaw Ginoo ko. So i-update ra mo niya pag mag-adto namin. Mahipos-ipos ako manilig sa ako. Atak siya. Cheese. Padulong namin guys, ato namin dagat. Nana sila Dodong sa padulong namin. Oh, akong ibasa ang kuan. Ibasa na ko ang daplin. Pero wala oy kinay nilungag man. Nay nilungag. Gamay naman na diya. Basaan na lang na tanan. Ay bili ni ra gamay. Kuani na, itarong ang taklob din. Bilang na manok. Ano to? Pero yan. Tuway nagbaga din kuani ang kalayo. Initar ba guys basing yan sama ko lang ba masunog bitaw. Eco oriented plastic form. Wala ka nang sa dagat.
sulod siguro. Wala na dito, wala. Tawag sa daan. Wala na. Pero natapon na niyo, Kla. Tawag. Ang tawag daw niya to sulod ka. Tawag na ka. Part 3 na kagabi sa balay. Nagkanta kapon gabi sa balay. Dito sila nang yapon. Dito sila nang yapon. Oh, bukasan sila. Mga bata na Rex. Ano? Dapat to sila pamahaw. Hoy, Siren! Hindi ba na atuan kita wagon gyud. Dili ko gusto sa Shirin! Shirin, Lia! Ali, kaon sali! Uban na si Makay. Kaon sali! Use in number 1. Lia, kaon sa mo! Pagukan na dato na. Dato na dato. Pagkuha dito ka, pagkain ka. Oh, nada na kutsara. Kay Marlo na Margo. Lumaya na, luto na. Sudan. Ikaw ang baki. Kaya doon yun. Taklobi lang. Hoy, marking kilo na mga palit na. Espagra ya. Social media, Espagra. Pagtong, pagpatong. Wala na. Kanang sa spaghetti may oh, isa may. Dali pagkaw na. Mangga. Wow. Yan ni Do. Wow pa wow. Mangga mo ito, mahal ka 50 siguro to. 50 si Pinta. Mangga. Mahal ka. Sudah. Kapitilo? Ano? Mana ma? Mama. Hi guys, ang mauli ng mga person manambiligo sa pauli na ni. Ang uban na mo kauban is nag-una na sila. Grabe ka init. Init is real. Grabe ka init guys. Guys, suksok sa ilalom. Ama si Zeus. Kuha na, dagan ka lang sa ilong nila. Anya. Ito ay dito Zeus ka. Pero to silong dito. Zeus, og niyo Kla. Ay katong bata nito lagi si. Dito daw to. Grabe ka init guys. Parang ulit na ni Murag. Last 9 nan siguro may giapot diri ganina, last 9 quarter to 10. So karon yung 6 oras din. Quarter to 1. 10, 11, 12. 3 hours mi diri sa dagat. Naman among kakuan. Napura among kain. Ang mga person nga laog sa dagat.
Kainit. Abi na kung hapon na. Abi na kung alas 2 na ba? Sa'yo, pamili kita. Dah. Pura ang linggo. Ha? Pura ang linggo. Kata gitugno ko. Nawala ang tugnaw kaligayan man. Karon wala mi na nung iligo. No, gani. Tugno kayo. Bot na gid mi diri sa amo ang munting tahanan mga people nang sananan mi diri sa balay manong pang waswas. Nang waswas nako. Grabe ka init. Guys, grabe ka init guys. Mura kang malipong sa kainit. Di kang tagdagat. Pag uli manghipos na sadta. Naman yun ni atong life. Hugason Israel ng mga people. Hugason Israel. Dagan ti akong hugason guys. Maraming hugason. Unya na siya sa hapon manghugas kay murag laroy gid siya. Malaroy gid siya. Magdito na gid na siya mahugasan kay murag. Launa pa abi na ko og mga kuan na. Alas 2 na karon. What's up mga kaimiyat? Ning hapon grabe ko kasingot. Gikan ko nang hipos mga kaimiyat no sumana dai ko panghipos. Gikan ko natulog karon pa ko naka-update sa inyong lahat kay gikan ko natulog. Gilaroy ko, gikan mi nangaligog dagat laroy kay grabe ka init eh. Karon pagig ko nakakuan pero nang hipos nako ganina tudod ako nagmatakon. Kay ugma pohon sayo mga labam. Nang hipos ko sa among mga labonon. Tawa kong labonon guys. Oh, kita kins. Kita kits ako mga bulas kong labonon oh. Naapa. Isa siya kasako. Nga na akong labonon sa isa ka kuan. Isa ka simana muna mga labonon. Gubot pa kayo eh. Dagan pa kayo mga botilya. Ano mga botilya is hindi ni amat ng botilya. Aga. Mga botilya ni ano. Ikaw tadi mga botilya dami kay. Dili ni tanan dili man ni amo ang uliunon kan ba. Dito ni sa pikas balay sa akong ubangan na birthday man sila gahapon. Mao ni mga botilya uban na din nakapaingon di pang dalas mga bata. Napa diri nga side oh. Napa diri nga side mga botilya. Chinilas. Ato ipang arrange guys kay para gubot. Ito yung pang brasa ng mga chinilas una po. Mga chinilas. Dito man tag sapa ang brasa tani mga chinilas. Ang dalawang pa lang para malang limpyo. Ang kakao ni Dudong. Ay kakao ni Dudong. Wala na bulad. Wala yung kakao. Hapit na ni siya mauga. Ano siya guys oh. Iyahang lisuan ni. Gibulad. Kalaki ni Dudong. Kaya iyaha daw na himuon tabliya. Iyang ibulad ba. Pagaling daw niya himuon tabliya. Ganina nalimta na pagbulad ka ganina. Wala na bulad kinabisi na. Nabisi naghikay kay mga ligo. Lig dagat. Kaya manghod ni Dudong. Mauwi ra sila karon sa Davao. Mga ligo may ganina sa dagat. Kaya mauwi ra sila sa Davao. Ito may kaanteng. Grabe ka alingaang. Diyan kaayo. Among baboy yun, gilaka na. Bawag tag baboy, iba ni kung yung bawag baboy. Sipos na guys, ugma sa iyo pohon. Sa iyo may atog sapa. Pag uli, kapo dyan na panghipos eh. Naroy na ikan ng laba. Pero may sipos ta. Ginagumay. Ang legs ako. Bisa na lang nagpandiliting deh.
Bahog na ta sa atong baboy, nara mong bahog sa baboy guys. Kuha na siya kanang spaghetti, akong gibahog ganami spaghetti ba napanos ilang spaghetti. So akong gibahog sa baboy. Bahog na ta sa atong baboy. Among baboy di ay is buros na siya. 3 months na yan tiyan. So next month po anak na siya. Hawa. Dili ta diha. Tibog. Okay. Nabi ra ka bahog dek, spaghetti na mong bahog dek. Dugangan na to siya sa baboy. Dugangan akong sabaw ang baboy sa tubig. Dugangan ako guys, ang tubig lang po ano. Wala na mong baboy guys. Buros na siya, 3 months na yan anak. Next month mga anak na siya. Basta nga buros is 4 months siya. 120 days daw, 120 days daw. Kaya mga anak. So tulo na siya kabulan, 90 days na yan anak guys. Pon mga anak na. Hindi was upan ilhig ng lapog dayon ko. Kaya dagan kaayo nang hulog na kuan sa sagbot dahon ba. Ano taog panglapok. Saluran na mo bro. Tauli na dahil sila gikan sila nagkuan duwa. Daog si papa? Daog, isa. Nya, kapila na pilde? Hantod na pilde na pirme. Nagba sa otro. Agoy, di maayo. Daspanan ning sagutan ni bato dito para malapog dito. Sige, daspanan na tiwas oh. Napay mga silupin na niyo. Kani ding duyanan di ay mga imyat no dito rin sa kuan, taas. Dito ni sa taas ning doyanan. Ako siyang gibalhin diri sa silong kay. Dito sa taas igawaan sinudong gikan sinudong sa kapoy unya nay magdoyan-doyan naguliton siya kay gigangan siya ni ako ang gibalhin diri sa gawas. Plastar na siya diri. Diri ang tamang doyan-doyan. Oh, see. Diri ra tama na akong vlog karon kay murang gabi na gid siya taas-taas ng atong mga kuan. Taas-taas ng ato ang time sa ato ang vlog. So diri ra ko taman sa akong vlog karon no. Thank you for watching guys. I hope mag-enjoy mo sa akong mga video, sa akong mga vlog, sa akong mga content. Na boring kaayo. So diri ra ko taman guys sa ako ang vlog karon. Don't forget to subscribe my channel and like my video. Babos, thank you, bye-bye. God bless.